Sudunga nga atong dakbayan, nanginahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan, sa kalisod nga kisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulban kung tanan, magkahius lang sa pagpagkamana. Alang sa usag-usa, kita ragyud ang atong kaluwasan, kayang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, taragi hapon ba'y kinsa pa man di ay. Aduna tay ikong usog nga di mabuntog, di mapukan. Antay-antay gihapon nga mag-abot mo, taliwala sa kalistangan. Bawion ta paminabuhi nga napagaan, balikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswagan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, itaragyud ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, taragi hapon ba'y gamay pa nga pag-ato, dasig ba'y gamay pa nga pasakripisyo, ikaw ang kita Mass intentions offered August 12, 2020, Wednesday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions: complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalingho, Abangan and Aranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Furlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad Dacuba, Walter Dijos, Frances Sencha, Arnold Piner, Anampi Arcos, Angeli Bano, Valdevera, Willie Ligayo, Dr. Emil Haka, Alex de la Calzada, Eugene Samuel, Juju and Bernadetta, Wilfredo and entire family, Dominga Cho, Loreto Cho, Maria Nancy Cho, Erlinda Tabada, to pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba, for good intentions of Maria Divina Endrina and Gaudincia Texon, for good health of all the members of the family, healthy, successful, and safe pregnancy and delivery of Consolacion Enclino, long life, peace in our home,
unity within the family, for complete eradication of all diseases, especially COVID-19, for the people who are still working and the frontliners, may they be protected and blessed, for good relationship and marriage, for good employment and protection of Eugene and Clino and family, for good health, safety, holiness, conversion, and blessings for every member of the clan of Juvenal and Carmen Osorio, Renaldo Bocado Jr., Dennis, Ana Leonela, Denise Marie, Dennis Teresios, Dennis Lionel, Dennis Bernardos, Cabilan and Bellamore family, Ronnie and Hazel Bellamore, Brian Carlos and Jane Bellamore, Maria Concepcion, Carl Hines, Rosemary, Andrea Nage Bauer, Juliet and Carl Peras, Edie, Daris, Crisilda, Haka, Kabatingan, and Lim family, Gisa, Christine, and Roger. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro clan, Tesing family, Laurentes family, Aldwin and Clino family, Divina Bocado, Erlinda Hista and family, Gloria Likin and family, Sukgang and Texon family, Boy and Joy Haka, Elizabeth, Camilo, Christine, Maria Luz, Messina family, Enriquez family, Balanga family, Chito and Grace Galang, Enclino family, Mondragon family, Cherry Jane Chu, Oliver Jan Chu, and Cristil Ocañada. 10th birthday of Harid Embalsado. Mass Souls, Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Kabangitan, Rinaldo and Naon, Alex Alfredo Perpetua Leonardo Sr., Mauro Manuela Shalani, George Sr. and Jr., Ninita Edmundo Clara Silveria, Romolito Remo Bectori, Fernando Eloterio Bidasco Candido, Lydia Eugene Jesus Elizabeth, Jemmy Reme Lee Fong, Restituta Betes Tomasa, Servilia Lazaro, Bernardino Anacorita, Ronaldo Manoreña, Zinaida Candelaria Daniel, Eva Rolando Sr., Maria Faustino, Carlos Crisanta, Pedro Nicolasa Emiliano Jr., Rolando Jr., Zinaida Candelaria, Daniel, Eva, Rolando Sr., Bandilla Comita, Hospicio Bacos Jr., Erlinda Alvarez, Attorney Paterno Belsinia Jr., Agnes and Nieves, Paciencia Felipe Sr., Florante, Joy, Jesus, Gina, Saturnina, Rodel, Cesar Sr., and Manuel. Praxidis Candido Ana Consorcia, Victorino Roberto Sr., Josefina Agristina Agustin, Romulo Francisco, Josipos Peregrino, Eme Dioscoro, Soledad, Basilia Honorio Yotequio Rina Bienvenida, Concepcion Manoreña, Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina Narcisa, Jose, Mili Maria Rosario, Catalino, Felomino Gregorio, Magdalena Jose Raul, Ninita Orlando Alejandra, Jesus, Dax Francisca, Maria Corazon, Praxidis, Julian Emilio Paz Alipio Jesus, Gloria Jose, Enes, Hirino Sedney Brigida, Antonio Sr., Marge Praxidis, Julian Alipio Magdalena, Emes Epipania Hostina, Segundina, Antonio Sr. and Jr., Emilio, Binancio Sr., Enriquito Lucea Leon, Jose, Rinaldo, Roseng, Felix, Provencio, Dining, Albert, Opilia, Lauro, Mayet, Sabiuna, Feli, Cora, Domoran, Felicitas, Alex Flor, Plasibi, Jonenio, Jurel, Angel, Felicitas, Mariano Ke, Dr. Ramon Arcinas,
Judge Lee, Lucio, Bong Tan Jr., deceased Pelmosa guards and clients, Pat Bilsinya, Orlando Sr. and Jr., Carlos Sr., Yunel, Marben, Carmen, Alberto, Autikia, Noe, Rachel, Asuncion, Pedro, Valentin, Edgar, Emilio, Cirilo, Modesta, Rufeno, Raimunda, Ireneo Sr. and Jr., Noemi, Rinaldo Sr., Elsie, Elpidio, Maria Victoria, Timoteo, Alfredo, Sheila Marie, Angeles, Ramon, Jose, Jesus, Juanito, Eduardo, Julius, Baselisa, Placido, Francisco, Rosela, Catherine Arañas, Bernardo, Isabel, Hermenegilda, Manuel, Roctusa, Marcelo, Clito, Maxima, and Bernardita. Laurencio Tampos, Roberta Bacayo, Tocles, Isagani, Lourdes, Locricio, Edwin, Charles Sugbert, Josepina, Gaudincia, Josephine, Rudnep, Cesar Lozada, Giancarlo Nimel, Michael Lozada, Juanita Lozada, Matilde Milgar, Joel Lozada, Fe Lozada, Silas Umandam, Jofelo Salas, Crispin Causon Jr., Florencia Kabatingan, Wida, Neft, Elina, Oping, Vector, Berting, Gori, Ines, Henyo, Tinay, Merto, Rita, Lalocha, Inigo Sr., Angeling, Jesus, Florencia, Bart, Bergie, Mike, Boy, Jingle, Donato, Angelina, Paulina, Demetrio, Romeo, Manolito, Nicanor, Cornelia, Rinaldo, Seferina, Ben, Andres, Tiborcia, Efren, Andres Jr., Nolasco Jr., Jocelyn, Carlito, and Jesus. Peyo, Basilisa, Fausto, Rosario, Sergio, Lucas, Renato, Yolina, Simon, Maria Fe, Heriberto, Asuncion, Felipa, Adelina, Felisa, Nicolasa, Eduardo, Nesitas, Ernesto, Heidi, Domingo, Jubeta, Marcelo, Dolores, Ricarda, Amado, Oldarico, Winifrida, Matias, Felisa, Aurea, Rodelino, Teofila, Cornelio Sr. and Jr., Jaime, Sergia, Felipe, Carleto, Celso, Ricardo, Nicanora, Pablito, Fe, Epipanio, Demetrio Sr., Bandilla, Erlenda, Edelberto, Jesus, Romeo, Alfredo, Rinaldo, Cesar, Domingo, Hani, Lee, Hospicio Sr., Presentación, Hospicio Jr., Rodolfo Iscario, Hospicio Bacos Jr., Antonio Oy, Vicente Concepcion, Pantaleon, Benjamin, Isabel, Jaime, and Joscoro, Eric, Justina, Enrique, Mardoña, Crisilda, Dento, Ipanya, Caridad, Goroprido, Enrique, William, Jeremias, Julie, Edwin, Alex, Erlindo, Orperia, Tomas, Carmen, Gregorio, Francisco, Ernesto, Maria, Dominga, Main Ann, Rona May, Severina, Telesforo, Hinara, Placida, Pedro, Eulalio, Tranquilino, Alberta, Yotequio, Girarda, Dominador Sr. and Jr., Guillermo, Honoria, Gregoria, Adelina, Patrocinio, Ernesto, Josepa, Ignacio, Amparo, Flor de Liza, Zotico, Victorioso, Victoriano, Luisa, Ida, Rosario, Pidyong, Rey, Niño, Marvin, Humawas, Sinaida, Candelaria, Daniel, and Eva. Rolando Sr., Maria, Faustino, Crisanta, Pedro, Nicolasa, Orlando, Carlos, Rolando Jr., Emiliano Jr., Felipe Sr. and Jr., Elentira, Emirian, Federico, Florenda, Pilar, Jobito Jr., Viriano, Azucena, Gloria, Pedro, Marta, Jose, Jesusa, Manuel, Clarisa, Benjamina, Jose, Bernadette, Angela, Liting, Ramon Sr. and Jr., Candelaria, Sarte, Basilia de Loheyo, Margarita, Felicida, Manuel, Apolonia, Celestino, Flaviano, Gregorio, Melicio, Engracia, Prima, Severa, Maria Aquiliana, Cherilyn, Wilfredo, Bonifacio, Alejandra, Domingo, Victoria, and Felicissimo. Corazon, Evangeline, Maria Antepolo,
Ruel, Gabriel, Anastasia, Francisco, Basilio Marcelino, Eugenianos Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose, Mili, Maria Rosario, Catalino, Felomino, Gregory, Ananias, Barbara, Incar, Miguel, Mario, Oscar, Romeo, Pamela, Becturio, Magdalena, Jose Raul, Ninita, Orlando, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, Maria Corazon, Ninita, Armando, Urbano, and Rocky, Mercedes and Eligios, Julie, Rolly, and Marciana, Binita, Angel, Beatriz, Rolando, Asuncion, Fernando, Antonio, Eliseo, Amada, Telma, Wilfrida, and Saturnina, Emerenciana, Carolina, Rodolfo, Sayong, Felipa, Lani, Nancy, and Jocelyn, Bibing, Mauring, Espiridion, Jesus, Eduardo, Ropo Sr. and Jr., Adila Perez, Enedic Bungon, Doroteo Naqua, Prudencia Abellanuza, Simplicio Abellanuza, Domingo Soler, and Nathaniel Abellanuza. Vicenta Gabato, Luciano Gabato, Rocky Gabato, Cesar Fernandez, Mario Gamayon, Oligario Cariquitan, Beniranda Cariquitan, Cesar Antonio Ivy Estrella, Isidro Fredo Militon, Adriana Delia Rodolfo Paz, Virgilio, Delia Dionisia Soledad, Maximo Simplicio, Belinda Domenita Primitiva, Jose, Noe Felipa, Regalado Sr., Elsa Dilan, Francisco Don Kilab, Maximo, Josepina Lodovico, Juvenil Julia, Eliza, Rebecca, Remia, Arsinia, Porita, Loie, Felomina, Sara Telespura, Rebecca, George White, Marcelito Sr., Bernadette de la Serna, Rakaza Salgados, Narciso, Rosalia Keluan, Mauro, Antonio Ponciana, Manolita, Jose, Ernesto Bernadette Corazon, Baldomera, Juhascao, Victoria, Gorgonia, Paulina, Eliseo Jr. and Sr., Maria Fornales, Arellano, Cerelo, Antonena, George, Latinam, Aida, Felipe, Ignacio, Apolonio, and Felicidad Pasha, Jerome, Caridad, Felomino, Valdehuiza, Felipa, Ernesto, Teresita Tampo Sumawas, Tita Alvarez, Godofredo Anjoscoro Kapangpangan, Juan and Eufronia Kapangpangan, Vicente and Concepcion Mangitngit, Pantaleon Mangitngit, Chusipos, Abayaf, Delia Alatraca, Sisinado Sr., Constancia Fermin Sr., Eunides Rosita Balungag, Tony Rose Balungag, Paul J. Padayhag, Rosalina Solpicio, Magenda Nicole, Rebecca Mierna, Alfredo Dennis, Gerardo Sr. and Jr., Grace and Jackie Beltran, and Delia, Domingo Dolgoime. Birthday of the late Clara Batayola, 40 days of Eulogio Valdehuiza, 5th day novena for the 48th day of Teresita Humawas, 9th day novena of Alex Murakami, 7th day novena for the 48th day of Emil Zuelo Crisostomo, 6th day novena of Francisca Fernandez, death anniversary of Felipe Cali, Agustina G. Revella, Susimo, Victoria Daday Kugal. 5th day novena for the 48th day of Ricky Douglas Hoffman, 3rd death anniversary of Elvira Tuanyo, 1st day novena of Magdalena Sato, 48th day of Concepcion Manorina, 6th day novena for the 48th day of Anesita Cabalda, 2nd day novena of Anita Makawili, 2nd day novena for the 48th day of Intan Tan, and all souls in purgatory, especially the forgotten ones, those who died of COVID-19.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Maigsuon maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Isukit ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isukilon mo sayod ka man nakilingan ako sa kaayo kaloy-an mo na o Ginoo tangan ang akong kasalanan ug ang kaluwasan na akong ipaabot ipakanaog mo. Kaluy anong kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita. Makagahom og buhi nga Dios, ang imong espiritu maoy naghimo kanamo nga mga anak, nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimong amahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo, ug dad-a kami nganha sa langit ang gisaad nga kabilin. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya misinggit ang Dios, duol kamong mga manlalaglag sa syudad, ug dad-a ang inyong hinagiban sa paglaglag. Ug dihay unom ka tawo nga miduol gikan sa ganghaan, didto sa ganghaan sa templo nga nag-atubang sa amihanan. Nagdala sila hinagiban sa pagpatay, ug kuyog kanila ang usa ka tawo nga nagbistig lino ug nagdalag sulatanan. Unya nanulod sila og gibarog tupad sa halaran nga tumbaga. Niining higayuna ang himaya sa Dios sa Israel nga diha sa kerubin, mikayab ngadto sa pultahan sa balay. Unya gitawag niya ang tawo nga nagbistig lino ug nagdalag sulatanan, ug giingnan siya sa Ginoo. Suroy sa syudad sa Jerusalem, ug butangig patik ang agtang sa tanan nga naghupaw ug nagagulo tungod sa mga ngilngig nga buhat nga gihimo sa mga mulupyo niini. Giingnan usab niya ang uban, sunod kamo kaniya ug pamatya ninyo sa walay kukaluoy ang mga mulupyo sa syudad. Pamatya ang mga tigulang ug ang mga batan-on, ingon man ang kabataan ug kababayen-an.
Apan ayaw ilakip pagpatay, kadtong may patik sa ilang agtang. Sugdi ninyo kini paghimo didto sa akong templo. Busa giuna nila pagpamatay ang kadagkuan nga didto sa templo. Unya giingnan sila sa Dios. Lakaw na kamo. Hugaw-hugawin ninyo ang templo ug lukpan ninyo ang mga hawanan sa inyong mga pinatay. Busa nanlakaw sila ug gipamatay ang mga mulupyo sa syudad. Unya gikan sa pultahan sa templo ang himaya sa Ginoo miadto sa ibabaw sa mga kerubin ug mipabilin didto. Ang mga kerubin milupad uban sa ilang mga ligid ug mibarog sila sa pultahan sa ganghaan sa templo sa Ginoo. Kining maong ganghaan diha dapit sa sidlakan. Diha sa ibabaw sa mga kerubin ang himaya sa Dios sa Israel. Mao kini ang mga mananap nga akong nakita didto sa daplin sa suba sa Sibar, nga nagyayong sa Dios sa Israel, nga naglingkod sa iyang trono. May upat ka naong ang matag usa kanila, ug upat usab kapako, ug daw kamot sa tao ang ilang kamot, nga diha ilalom sa ilang mga pako. Ang ilang mga naong maugayod ang mga naong nga akong nakita didto sa daplin sa suba sa Sibar. Silang tanan mipanaw sa walay liko-liko. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo. Ang himaya sa Ginoo labing taas kaysa kapanganuran. Tanan. Ang himaya sa Ginoo labing taas kaysa kapanganuran. Dayga ninyo kamong mga sulugoon sa Ginoo. Dayga ang ngalan sa Ginoo. Daygon unta ang ngalan sa Ginoo, karon ug hangtod sa kahangturan. Ang himaya sa Ginoo labing taas kaysa kapanganuran. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw, daygon unta ang ngalan sa Ginoo. Labaw sa tanang kanasuran mao ang Ginoo, labaw sa kalangitan ang iyang himaya. Tanan, ang himaya sa Ginoo labing taas kaysa kapanganuran. Kinsay sama sa Ginoo nga atong Dios, nga naglingkod sa trono sa kahitasan, ug nangadung-aw gikan sa langit, ug sa yuta nga anaa sa ubos. Tanan, ang himaya sa Ginoo labing taas kaysa kapanganuran. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa mga tinun-an, kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya o pakita siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati nimo, pagdalag usa o duha ka tawo, aron nang matag sumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi. Sumala sa giingon sa kasulatan. Ug kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan.
O kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis. Ug busa sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ug sultihan ko pagayod kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta, magkauyon, pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kay kun may duha, kun tulo, nga magkatigom sa akong ngalan, atua ako uban kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. May gabi kanyong tanan. Normally, mga kaigsuunan, maikog ta nga i-correct ang sayop sa uban. Usahay bisag nakahatag ni og dako nga kasamok nato, dili gyapon ta mosulti kay lagi maikog ta. Dili ta gusto nga malain sila. Dili ta gusto nga magguba ang atong maayo nga relasyon. On the other hand, naapoy uban nga sige lang og pangorek sa uban. Sige na lang og panghimantay sa uban. Na gani gamay nga wala nila mauyuni, bisag wala sila'y labot, bisag pwede ra palabyon, sige gihapog pangorek. Kani mga tawhana, naapod sila'y problema sa ilang kinaiya. Well, siguro, kasagara nato kung natong tan-aon, naataning duha. Usahay, bation tagkaikog, bisan ug angay nagyud unta nga musulti. Pero napoy panahon nga moprangka pudta, mudritso tag storya, bisag wala pa nato ma-evaluate og insakto ang usa ka sitwasyon. Og tungod niini, masakitan hinuon ang hingtungdan. Mga kaigsuonan, it would seem nga klaro ang mensahe sa atong ebanghelyo karon. Kung naa gani masayop, angay siyang i-correct. Kung dili siya mapatuo, itakwil siya, isalikway siya. Wala na siya labot sa atoang community, sa atoang grupo o sa simbahan. And yet, what is easily ignored perhaps is the word brother, igsuon, no? Which connotes belongingness, family, love, concern, growth of the person, growth of the community, and so on. You see, many times when we talk of fraternal, or brotherly, or sisterly correction, we notice only the word correction and neglect the word fraternal, or brother, or sister. And so kasagara nato lisod ang paghatag og correction sa uban. Ug kun mohatag man ta, dako ang chance nga masakitan sila. Ngano? Tungod kay sila wala man nato makonsider nga atong mga igsuon. And therefore, diri nato makita nga dili lang di ay ang pagsulti sa kamatuuran ang atong tan-awon, kundi hasta usab ang pagsulti niini in the context of love, in the context of genuine concern for others. Na dapat ang gugma, labi na gyud kay ang gugma mauman ang pinakaimportante nga kamatuuran, di ba? No, God is love. So kung doon na may pinakaimportante nga realidad nga angay nato nga puy-an, mao kana ang gugma. Makaigsuonan ang simbahan padayon sa pagtudlo sa kamatuuran tungod kay pinaagi niini ang katawhan sa Dios magiyahan sa saktong nga dalan. And so bisan pag-unsaon pagpaningkamot sa uban nga pahilumon ang simbahan dili nagyud mosulti sa may mahitabo. Di gihapon mohilom ang simbahan. Kini magpadayon nga iwag sa dalan sa katarong. Kini magpadayon sa pagsangyaw sa maayong balita ni Kristo, ang balita sa kaluwasan. And yet sa iyang pagbuhat niining maong katungdanan, ang simbahan aware o conscious nga ang pagsulti sa kamatuuran angay pagabuhaton in a spirit of love, in a spirit of genuine concern for all, not only for all, but for each individual.
Ang pagtudlo sa mga pagtulunan ni Kristo is not an act of judgment. It is not an act of condemnation sa mga tao nga wala magsunod niini. Instead, kini usa ka pahinumdom gikan sa usa ka inahan ngadto sa iyang mga anak. Pahinumdom nga may maghatod nato ngadto sa gingharian sa Dios. Amen. Palihog manindog, mga pagampo sa katawhan. Ang Ginoo nagdasig kanatong iyang katawhan sa pagsinabtanay. Pangayoon nato karon kaniya ang dugang grasya ug moingon kita, patalinghugi kami, Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa simbahan, nga mahimo siyang lig-on sa pagsangyaw sa pagtulunan ni Kristo ug magpalambo ang kahiusahan sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa atong nasod, nga karon gihulga sa daghang kahiwian ug kadautan, nga pinaagi sa pagsinabtanay sa matag usa, ang tanang tawo magkahiusa sa pagkabot sa kalinaw ug kahiusahan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabatuna og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa mga kaigsuunan natong nangamatay, nga mahiusa na sila sa ilang magbubuhat didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Ang among gipangayo, Amahan, bunga sa among mga kahangawa, itugot kanamo ang grasya sa pagkamadawaton sa uban aron mapuy-an namo ang imong mga kasuguan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Palihog manindog. Maigsoon pagampo kamoro nang ako kang inyong sakripisyo dawato na ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan.
Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga gamhanan, magahatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan, ug himoa kini nga sakramento sa among kaluwasan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Paana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan angay matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisiglutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Palihog madluhod. Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong espiritu ron pagsantos sa inyong mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo
Aron maghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis, among Papa, ni Jose, among obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-al silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Mariang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga tuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mahanamo na sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong kinharian, matuman ang imong pagbuot, dili sa yuta, mayngon sa langit. Ang kanan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunuan luwas sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang damuhang himaya, hangtod sa kahangturan.
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang paginigsunay. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Palihog badlohod. Ginimaong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ato karong pangadjion ang act of spiritual communion. Kitang tanan, My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Amen. Sa nanggabay katuigan, matugon ni Jesus sa katawhan, magdinahalay dayon kitang tanan. Ayaw sunda si Cain, mapipatay kang Abel, kay managsuod ra kitang tanan. Magdinahalay kita, magiging suya, hatagan ang dilig, ang kinabuhi sa usag-usag. Magdinahalay kita, imunta kining kinakiyan, buhaton ta sa kinabuhi ang suya. Ang adunahan nagaingon, nga kang Jesus nagamahal, apan sa mga problema daog-daogon ug hapon. Bisan sa unsang pagmatuon, pagkabilin siyang hapon, pagkakon siyang naging atubang kang Jesus. Maghihalay kita, ang iniyang sugo niya,
Katagan tagbili ang kinabuhi sa usag-usa. Magminahalay kita, himuunta kining kinaiya. Buhaton ta sa kinabuhi ang sugo niya. Magminahalay kita, maukini ang sugo niya. Katagan tagbili ang kinabuhi sa usag-usa. Magminahalay kita, himuunta kining kinaiya. Buhaton ta sa kinabuhi ang sugo niya. Buhaton ta sa kinabuhi ang sugo niya. Palihog manindong. Mag-ampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat sa imong gihatag kanamo, magluwas unta kanamo sa mga sala, ug magamping kanamo nga makanunayon diha sa kahayag sa imong kamatuuran. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against the COVID-19. Kitang tanan, God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Luis. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindong. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.